Mukapin sa 3 milyones ka mga face mask ang giapod-apod ngadto sa Kapolisan sa lalawigan sa Sugbo nga ila usab ipanghatag sa mga taong madakpan nga wa mag-face mask. Ani ang report. Gipahigayon ang ceremonial turnover sa 3.3 million face mask gikan sa DSWD Region 7 ngadto sa Cebu Provincial Government nga mitugyan usab dayon ini ngadto sa Cebu Provincial Police Office. Gitambungan ang kalihukan ni DSWD-7 Regional Director Rebecca Giamala, Governor Juan Garcia, Colonel Engelbert Soriano ug ubang mga opisyal sa Kapitolyo ug Kapolisan. Of course, with all others, kasi on the very start, the PNP, the AFP, all men in uniform are DSWD's partners. Giklaro sa gobernador nga ipadayon ang pagsul-ob og face mask apan dili pamultahon ang mga tao, ilabi na ang mga kabos kung masakpan nga wala mag-face mask. Mipagawas na og memorandum si Garcia mahitungod niini. Suportado sab sa Kapolisan ang baruganan sa probinsya. And I really hope that we all give the utmost consideration for the many more Cebuanos that are suffering now. Instead of apprehending the violators, ano po namin sila, will help them by producing or giving them mask. Kasi ito, mahal ito eh. Kumbaga sa mga mahihirap, pag 3 pesos yan, mahirap na rin bilhin. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.